Among ilang ikaw kayo ang tighatag sa mga gasa, tanang abilidad gasa ug sa may naka na kung gikan kanang. Kung ikaw sa nang tag-iyan niini kayo Lord, ug ikaw ang pinugdan niini. Among ilang nga kung wala ka, wala sa Jud mi. Ang kabuntago naghangyo kami nga Lord ang among pagtan-aw sa mga duha ka gasa nga gitagaan mo Jud o dako-dako nga higayon diha sa imong pulong nga masabtan. Lord nga di lang unta Lord nga makasabot sa ni kundi matinghaon kami nga mogamit nini sa saktong pamaagi ug labaw sa tanang tinguhaon namo ni Ginoo kay among nakita nga kini makalig-on sa ubang mga katawhan diha kanimo. Lord, kuna kami sa imong Espiritu Santo, himo ang kasing-kasing madawaton kung sa may mga butang, itudlo, ibadlo, kanamo mga andam usab kami sa pagdawat ini o pagbiya sa mga butang nga wala ni kalipay. Kaya nining tanan amahan, among madawat, among gayon iulit balik kanimo ang tanang lungog o himaya. Ug tanang pasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. Ang title na to, ang gasa sa the gift of prophecy and tongues defined. Ito pa, nakita na to nga giklaro maayo sa pulong sa Dios ang gasa sa propesiya o sa pagsultig laing pinulungan. Asang basa ang Hexunan ang chapter 14 verse 1 to to 20. 14, 1 to 20. Busa paning kamuti gayud ninyo nga magtigugmaay apan paningwa usab ninyo nga matagan kamo og mga hiyas nga gikan sa Espiritu Santo, labi na gayud ang pagsubilon sa mensahe sa Dios. Ang tao nga nagsulti sa pinulungan nga wala niya matun-i, wala nagasulti ngadto sa mga tao kundi ngadto sa Dios. Tungod kay ang mga tao dili makasabot kaniya. Ang Espiritu Santo mao ang nagapasulti kaniya ug ginasulti niya ang mga butang nga wala masayri sa uban. Apan ang nagsugilon sa pulong sa Dios nagasulti sa mga tao aron sa pagtabang, pagdasig o paglipay kanila. Ang mga tao nga nagasulti sa pinulungan nga wala niya matuni nagapalig-on sa iyang kaugalingon. Apan ang nagasugilon sa pulong sa Dios nagapalig-on sa mga tumutuo. Gusto ko unta nga kamong tanan makasulti sa pinulungan nga wala ninyo matuni. Apan mas maayo gayud kung makasugilon kamo sa pulong sa Dios. Tungod kay ang tao nga nagasugilon sa pulong sa Dios, mas mahinungdanon pa kaysa tao nga nagasulti sa pinulungan nga wala niya matun-i. Gawas lang kung mapasabot usab niya ang kahulugan sa iyang gipanulti aron mapalig-on ang mga tumutuo. Unsa kaha ang iyang makuha mga igsoon, kung wala ako diha kaninyo nga mosulti sa pinulungan nga dili ninyo masabtan, syempre wala gayon. Kinahanglan may mensahe ako kaninyo nga gikan sa Dios o maitambak ako nga kamatuoran o may balita ako nga pulong sa Dios o may itudlo ako. Bisan ang mga instrumento nga walay kinabuhi sama sa flauta o gitara, kung ang pagpatingog sa mga nota dili klaro, unsa ang pagpahibalo sa naminaw, kung unsa ang kanta nga gitara. O bisan ang pagpatingog sa trumpeta ngadto sa mga sundalo kung dili maklaro ang tingog, walay mangandam alang sa gera. Mausab kini kaninyo. Unsa ang pagkasabot sa naminaw kanimo kung magsulti ka sa pinulungan nga dili masabtan? Sama lang nga nagasulti ka sa hangin. Daghan ang mga pinulungan dinhi sa kalibutan ug ang matag usa adunay kahulugan. Apan kung dili ka masabtan ang gipanulti sa usa ka tawo, ug dili usab ako niya masabtan, wala kami makuha sa usag-usa. Busa tungod kay naninguha kamo nga makadawat sa mga hiyas nga gikan sa Espiritu Santo, paningkamuti ninyo nga madawat ang mga hiyas nga makapalig-on sa mga tumutuo. Busa ang tao nga nagasulti sa pinulungan nga wala niya matun-i, kinahanglan mag-ampo nga hatagan usab siya hiyas nga makapasabot kung unsa ang kahulugan sa iyang panulti.
Kay kung mag-ampo ako sa pinulungan nga wala ako matuni, bisan tuod kung nag-ampo ako ang akong espiritu, bisan tuod kung nag-ampo ang akong espiritu, ang akong nahuna dili makasabot niini. Busa unsa ang angay kong buhaton, mag-ampo o mag-awit ako sa akong espiritu, bisan dili ko kini masabtan, apan mag-ampo o mag-awit usab ako nga masabtan sa akong nahuna. Kung magpasalamat ka sa Dios sa imong espiritu lang, kung dili masabtan, unsaon pag-ingon sa uban, amen. Kung wala man gani sila makasabot kung unsa ang imong ipanulti. Bisan maayo ang imong pagpasalamat sa Dios, apan kung ang uban dili makasabot, dili ka makatabang kanila. Nagapasalamat ko sa Dios na makasulti ako sa mga bidungan na wala matun ilabaw kay kaninyo. Apan sa mga nagtigom sa mga tumutuo, mas maayo pa nga magsulti ako 5 lamang kapulong nga masabtan aron matudloan ko sila kaysa magsulti ako sa 1,000 o ka mga pulong sa pinulungan nga dili masabtan. Busa mga igsoon, kung mahitungod niining mga butanga, dili ko gusto nga sama kamo sa bata kung magkunahuna. Pagpakasama kamo kay nisimple sa bata kung taotan may hisgutan. Apan kon sa paggamit sa inyong panghunahuna ang pagkahingkod kamo, naisula sa kasubuan nga ang Ginoo nag-ingon. Musulti ako nini mga katawhana, pinagi sa laing mga pinulungan o pinagi sa mga taong langyaw, apan dili gayud sila maminaw kanako. Busa ang pagsulti sa pinulungan nga wala matun-in, dili ti mailhan alang sa tumutuo kundi sa mga dili tumutuo. Ang pagsugilon sa pulong sa Dios kay mailhan lamang sa mga tumutuo o dili alang sa mga dili tumutuo. Busa kung magtigom kamo nga mga tumutuo ug tanan kamo magasulti sa mga pinulungan nga wala ninyo matun-i ug adunay mga nanambo nga dili tumutuo nga wala masayod kung sa inyong gipangbuhat, dili kaha siya makaingon nga nangabuang kamo. So, taas atong punto pero mubo ra din siya makaigsunan. Una, makita nato dinhi nga nagawa na to dunay gasa nga great. These are great gifts, no? Dunay say greater ug dunay say greatest gift. Sa to ang greater gift, faith, hope, and love. Ang say greatest? Love. Pero makita na to dinhi nga dunay better gift. Sa to pa mas maayo nga mga Bisaya ang better nung sa great no, papayaran sa to mas maayo ra. Pero mura pagkugitan din mo mas angat siya kay mas doon na siya maayong benepisyo. So in short, nagsulti gani dinhi may tungod sa pagsabot nimo sa akong gisulti ug sa mga butang akong gisulti nimo nasabtan. In short, kung mag-English ko dinhi, unya kadaghanan nato di kay kasabot og English. Muli mo nga nga umay nasabtan. Manang bisag ako ako'y PowerPoint karon bisag ako pang isu ang English para lang mo makahimamat nila ba para dili kay estranghero. But again, akong heart mas ganahan ko musulti og Cebuano kay nasayod ko nga mas mudot sa tong kasing-kasing ug mas makaministro pa nato. So parehas ra sa nasa communication. Actually, this is kaning prophecy of God, speaking of tongues are about communication, gift of communication. So kaning gasa sa komunikasyon, dili yes matun-an sa eskwelahan. Doon ay uban nga mag-declaimer sila or kanang public speaker sila, kanang tudluan ka unsaon nimo pagsulti, unsaon nimo pagginhawa, unsaon nimo pagtan-aw sa mga audience para dili sila dukaon, okay? So kanang kay communication nila, yes mga techniques nga. Pero again, unsaon nga pagsulti sa usa ka tawo nasabtan nimo gasa na gikan sa Dios. Umana nakita nato nga tungod kay kita kuwangan kaayo kita of area of communication, right? Every family. Kibaw mata mong sulti, mag-English pa magani. Pero anong di makasinabot? Kaya nga no, walay klarong pagsulti unsa gyud tinuray sa kasing. O kung musulti man, dili gayud musulti sad sa tinuod kay ang potongan ng isa ta musulti sa tinuod. Nga naman. Kaya daghan kay tag fears, daghan kay tag kahadlok. Nahadlok ta nga di ka masabtan, di na yun yung masabtan. Nahadlok ta nga basig kong daw-daogon ko, musulti ko sa tinuod, daw-daogon na yun noon ka. So, ang pagpugong sa unsay tinuod o unsay makaayo sa naminaw, actually, mo'y dakong babag. Muna nga, makita na to din nga, ang propesiya o ang pagsultig laing pinulungan,
Giklaro jud dinhi ni Pablo aron ang matag usa unta kanato bisan ganahan ka og speaking tongues kay mura magudog ka ng mura kung nunay mag speaking tongues mura mag malingi jud ka ba pero musulti lang diano ang tao may tungod sa pulong sa Dios nga ako kini ang Dios nahigugma ko kaninyo mo na mura deron kay ta maminaw kay saya jud kay aro kaayo lukat ko mas makalig to kay nanuman misulti man gyud ang Ginoo ngadto sa mga katawhan. Okay, so manang tan-aw na to para ko din nito ang table of comparison nako ani propesya. Ang propesya misulti ang tao ngadto sa mga laing tao para sila malig-on, ma-encourage sila o aron sila malipay, madasig ug makatabang. Makalipay na makadasig ug makatabang. Ang sultihan sila yung pinulungan, labi na ka ng ecstatic, ka ng okay? Wa jud kay nasabtan, wa ka nagsulti sa ubang tao na nagsulti ka ngadto diretso sa Dios. Ug way makasabot nimo, ug asa sa imong kagalingon was ka kasabot. Okay? Now, ang propesya sa laing bahin makapalig-on sa tibuok kasimbahanan. Ang pagsulti sa laing pinulungan o speaking of tongues, ang imong gilig-on ikaw ra. Okay? So, makita nimo nga plural ang Ginoo ganahan siya nga asay mas daghan na makabenepisyo kadto nga gasamay ni taa. Ikatulo, misulti ang Biblia dinhi sa verse 5 na mas labaw o mas mahinungdanon ang propesya kaysa pagsulti o laing pinulungan. Makita na to nga ang propesya may tungod nahimo kani siyang sinyales sinyales Bisaya. Nahimo ni siya timailhan sa mga magtuo. Apan ang speaking of tongues timailhan sa dili magtotoo. So ato niya nang tan-aw later on. So naghimo og contention, naghimo og argumento si Pablo dinhi ngadto sa mga taga Corinto. Ningon siya din sa 1 ngadto sa 5, busa paningkamuti gayud ninyo nga maghigugma apan paningwao sa ninyo ang hatagan kamo og mga hiyas nga gikan sa Espiritu Santo labi na gayud ang pagsugilon sa mensahe sa Dios. Ang tao nga nagasulti sa pinulungan nga wala niya matuni, wala nagsulti ngadto sa mga tao kundi ngadto sa Dios. Tungod kay ang mga tao dili makasabot kaniya. Ang Espiritu Santo mao ang nagsulti kaniya, ginasulti niya ang butang nga wala masari sa uban. Apan ang nagasugilon sa pulong sa Dios, nagasulti sa mga tao aron sa pagtabang, pagdasig o paglipay kanila. Ang tao nga nagasulti sa pinulungan nga wala niya matun-i, nagapalig-on sa iyang kawalingon. Apan ang nagasugilon sa pulong sa Dios, nagapalig-on sa mga tumutuo. Gusto ko nga kamong tanan makasulti sa pinulungan nga wala ninyo matun-i, apan mas maayo gayud kung makasugilon kamo sa pulong sa Dios. Tungod kay ang tao nga nagasugilon sa pulong sa Dios, mas mahinungdanon pa kaysa tao nga nagsulti sa pinulungan nga wala ninyo matun-i. Gawas lang kon magpasabot usab niya ang kalugan sa iyang ipanulti aron mabalig-on ang mga tumutuo. So mao ni ang contention ni Pablo. Human explain si Pablo sa chapter 13, may gugma. Di ba lain-lain na ang gugma, no? So by the way, kumusta inyong gugma? Nagkagugma man ko niya. Kumusta man inyong pasensya? Okay, kumusta man ang imong kapatoy laing definition sa gugma? Patient, love is kind, imong pagkamaayo, pagka-gentle. Love is kind, love is is not rude. Okay, dili siya bastos, dili siya hakog, dili siya mugiro. Nagawas na, kung nagawas na, wa kay gugma diha. Okay? So si Pablo ingon siya nga ang gugma dili mo pakyas, pero nya mingon ko, padayon jud mo nga doon na yung paghigugmaay sa mata ko sa isip magtotoo. Nya, imong tanawon biya ng eksuna, no? O dyan balik-balik ni Jesus Christ. Paghigugmaay mo aron makita sa uban nga kamo ako mga
Ulo, maod yun ay marka, maod yun ay timaan, maod yun ay makahimong lahi ang Christian, ba? Okay, lahi jud ang ngayon na po, tinuray ng Christian. Okay? Kaya doon na jud guma sa matag usa. So, ningon siya din nga, gawas ni Ana, panimuhaan ninyo, ha? Panimuha jud mo nga doon na mo'y gasa sa pagpanulti sa mensahe sa Diyos o gift of prophecy. Mana atong makita din ha nga ni si Pablo ningon nga ang musulti og laing pinulungan siya rin masikat. Musulti siya nga sa Ginoo pero siya rin nakasabot. Walay nakabenepisyo sa iyang abilidad o sa iyang gasa. Pero ingon si Pablo sa propesiya daghan ang makadawat sa benepisyo gikan ni anang gasa nga gihatag sa Ginoo diha kanimo. Namutana ko nimo, di ba ganahan man ta nga magpagamit ta sa Ginoo para daghang mga tao makapig sa Ginoo? Amen. So kung imagine ka mag-evangelism ka nya mukalit lang ka banda lang kila dapat ko hello kay karon ka siya naman. Kuya sigal ang batas to so mo seryo. Di sa kasabot, muli sila ngadto nga. Bakit siglaw yo pero ko kasabot. Daghan man to siya murag paganan niya daghan sa murag nga tumbal pero may nakasabot unsa ka to iyang giyaw-yaw. Now kaning speaking of tongues kusog kaay ni sa mga daghan sa mga kasimbahanan nga ningon nga Christian sila. In fact, ubang Christians mingon sila kung di ka mag-speaking tongues wa ka dili ka tinod-born again. Now, wa ba rin this Biblia. Gasa ra biya ang pagka-Kristohanon. Okay? So, makita nimo magsunan nga di na kabasihan. Unya di sa na nimo praktisan. Di sa na nimo praktison sa imong tiyan nga. Bawal ang sala ana na siya. So, lahi. Nya putanon mo sa kusudi o kasabot. Kay makita nato din nga ang tongues gani kinahanglan nakasabot ka unta. So mangay ko sa Ginoo nga Lord, mo makasabot ko unsa ang akong pang yaw-yaw para ako sa tining sulti nga to sa uban. So in short mga igsuunan, si Pablo nagingon dili nindot nga wa ka masabti sa mga katawhan. So mara nga ningon siya dinhi sana ko kaya siya, mas maayo nga gasa ang prophecy kaysa tongues. Kaya lagi masabtan ka kumpara sa di ka magsabtan. Ikaduha, ningon siya din mas maayo ang mas maayo ang prophecy kay makalig-on sa simbahan. Tato pa muhatag og instruction sa makatawhan ang prophecy. Unsa man instruction para kani, unsa man siya? This is a word of prophecy. Kung maminaw kag Bible study, gigamit lang ko sa Ginoo nga mapadayag sa iyang kamaturan, iyang mensahe diha kaninyo. So labi na kung ang Ginoo mutandog sa tong kasing-kasing nga dita maminaw, nga sultihan mo dito sa Ginoo ato nga wa mo ko naminaw. Okay? So ikaw either makabenepisyo ka kay naminaw ka o ka naminaw. Pero di ka makabahay sa Ginoo kay sultihan naman ka. Pero kung mag-tongues ko dili ka sabot. Amen? So, mo nang ingon niya ang tibok simbahan makasabot gayud. So, ang ingon ni Pablo din nga sa verse 6 nga kung musulti mag-tongues ang usa ka tawo, ang maayo ni ana mo interpret siya. So, importante kay magsunan na kung tagaan ka gasa of tongues sa Ginoo, ikaw mismo muhubad, ikaw makahubad mismo sa imong sulti sa imong yaw-yaw. Okay? Now, sa diyan kitagaan mo sa Ginoo sa gift of tongues, ako mismo galibog kay ko bago pa kong Christian kaya ang church sa una di mo to oo mga gasa mura mi baptist ba. So naglibog ko kung sa ba na ka ng apit ba na siguro basa-basa ni Kuminto di ko sabot not until ato mi ko sa church na kung tupad ka rin kay ano ba niya mura man siya o ganang napraning. So ko nga yo mo sa kanila dito niya lain jud ang akong feeling. Kung anong lain man akong feeling, Lord, niya, basa kong gasa man unta to. Unya, nama ko sa usa ka simbahan. Yung anong lain man ang ang dating yun ako ba? Murag, lain sila. Ano ba? Maglain sila. So, because, ang tongues can be used also by demons. So, ano ni siya? Pinundamin background ka. Ang Korinto, gikan ni sila paganong, pigas man sila, mga, di man sila mga Hudiyo ang kadaghanan, ani nila.
So remember ikat pagano, okay? Why tinuod nga Dios? Tanang tao sa kalibutan pagano except sa mga Hudiyo at that time. Okay? Kaya Ginoo ramay ang Ginoo nagpailaman gyud sa mga Hudiyo nga ako tinuod nga Dios ang tanan. Wa man siya nagpaila, iya gigamit ang mga Hudiyo para ipadayag unta sa uban nga siya gyud ang tinuod nga Dios. Okay? So, dagan ang kapanahunan na sa mga Hudiyo, musimbaw lain nga Dios. So remember ni copycat biya ni si Satan. Musunod-sunod biya ni siya sa pamlihok, pamaagi sa Dios. In fact, mahimo siyang angel of light. Busa siya kahayag, busa siya ang Ginoo. So muna nga, kaning mga tawhana nga gikan ni anang mga praktisa, daan nila silang mga Christian, ug mo speaking tongues gihapon sa sila, pero not from the Spirit of God. Okay? Dili sa Espiritu sa Diyos. Kaya makapahatag mo kung kasikat ang kanang speaking of tongues. Pila na itong nakoy usa ka nakoy naihandyo ng so sa Ginoo. Patanong ba siya sa iyang former pagtuo, sikat kay siya, kay bata siya, gusto kay siya mo speaking tongues, ikaw grupo yun, maganana siya, sikat kay siya, pero sa sulto niya, ka-feel siya dili mao. Yan na Christian siya, naghibong sad siya, unsa man gitong nasa ako sa una, yung isulti man yung speaking, kaya sana man ko'y gasan, wala pa ko na Christian. So in short, di pakita siya sa Ginoo, dili dito iya. Nyapyawan na kaya siya mga speaking tongues, kaya basig, the same niya, ang espiritu ko no, ang operate niya, dili ang Ginoo. Okay? Kaya labi na nga, naa siya, hanapitang sense ng murag sikat ka. Okay? Naman ko yung mga gasa ng murag kag sikat, sabi sa ganing gasa sa propesya, mahimong kang murag sikat, kaya mga tao, maminaw man mo. Okay? So muna nga, ang importante ni ipakita sa Ginoo is that nga unsay makaayo sa uban. So ang ato yung mga pangkinabuhi maigsunan is dili gyud na kinabuhi para sa akong kaugalingon. O para lang pila lang ka mga katawhan. Naghimo gyud ta og pagpaglihok diha sa Ginoo nga ang kadaghanan gyud unta matabangan, mapalig-on, mapalipay na to diha sa Ginoo. Mao nay katuyuan sa atong kinabuhi. Manang si Pablo din ni-emphasize siya, prophecy ang mga yuwa. Prophecy ang kanang paningkamuti na imong mahimo kay nga naman. Imagine ka matagusan na to musulti sa pulong sa Dios. Kaya kibaw ta ang pulong sa Dios mo, convicto. Kibaw ta nga ang pulong sa Dios dili lang na kanang murag permi ko hopwapon sa likod. Ang pulong sa Dios inanaw sa ka tarong diha sa buka kag hiwi naman ka. Di ba? Dugdug ko kay hapak ko kay sa Ginoo, di ba? Kay murag kuy, basta man ka. Mukonbikto siya. Di sa pa ang pulong sa Dios, dili siya permi tamis. Aslom-aslom, pait-pait. Most of that time, ganit pait-pait sa mga dili magsubay sa pulong sa Diyos. Pero kung nagsubay ka sa pulong sa Diyos, di man ta maiguan ng bato-bato sa langit, tama-tama o magalit. Di ba? Di man ta masakitan na kaya naman, naglakaw man ta sa pulong sa Diyos. Mana nga, ikatulo din nga punto, nagingon si Pablo din nga, ang pulong sa Diyos makaprepare sa makatauhan kung dunay giyera. So, nagsulti siya sa sipig sa 8. May tungod sa mga instrumento nga kung dili klaro ang tune ini, in short is yabag-yabag, dili jud maandam ang makatauhan sa giyera o dili sila makasabay unsa jud na imong kasabot kay dili man klaro. So, kinahanglan understandable. Kinahanglan ang atong isulti clear, distinct. Mao na nga ang atong punto pirmi. Ang ako ning isabay sa aton yung communication is kung musulti ka, isulti na natin mo. Klaruhan natin yun. Kanang usa man ka mo adto ka di ko sigurado. Ay klaro. Ipangtanong ka mo adto ka o di. It's either adto o di. Yamingan di ka, di ko klaro. Nanawon lang. Ano man yung minanaman yun ba? Kaya maikog ta musulti sa tinuod. Maikog punuhay ta sa tao nga basig malain siya ba kung yun ko niya o di. Mas may na lang imo nga kanang tanawon lang. Pero actually na makpak ko Kasi imo yung kasing-kasing di ka ganan wadto. Di ka ganan mo apil, di ka ganan mo hatag. So ako ang nais musulti lang ta nga ako sulti ko ha. Malain man ka o dili.
dili lang jud ko moadto tungod kay mauni ang akong mga rason. Moadto ko, may problema kung moadto ka, kaya kanang mubalibad ta mo manay lisod. So nganong di man ta kabalibad? Nganong di man ta mohatag og clear nga distinction sa unsay jud naa sa tong kasing-kasing? Kay labi na kung kita naay gasa sa propesiya, haloy tao jud ka nga truthful. Di jud ka mingon nga tanaw lang. Sige lang, mo-text niya lang ko. Basin. Okay? Kung kuan gani, kung mahumani siya din basi kung mahumani siya din, makaadto ko, ano irason man mo daan mo sa imong gitrabaho din ha. Kaya kung disidido jud ka, mingon jud ka, ako ni humanon jud, madto ko. Dili na may mo tag rason, bisag unsa nga rason. Kaya kung mingon ka, mamuadto ka, pag mo yes, yes, or no, no, sa kanimo ng Biblia, ang in-between, na way klaro, kung sa Ginoo, sayawa na. Nag-practice yun dahil communicating sa yawan o pamaagi. Tanaw lang, di kayo sure? Kay yes, yes ka, or no, no. Amen? So, mauni ang gilingon ni Pablo, na kung bisag gitara, bisag instrumento, kinanglan klaro magani para ma-prepare. So, mausa niya ang makatawhan. Di ba ka nang daghan kayo ng mga matay yun na di pa man may klaro ko yun ng doktor pero ang sakit ko ng lalain naman yun ko kung sabihin sa doktor pila naman ako kabuwan dili pa okay pa kuhan pa nung kamuta grab para na kuno that's a big jud na pagtikas nimo sa imong gimahal sa kinabuhi di ka musulti tungod kay maunsa ang yan siya hadlo ka practically ginunali mo imong kabulingon nga musulti ka sa imong sa tinuod sa imong mama sa papa yung palit na siya ka mamatay na ko. Yung mamatay siya, oy. Di man na. Kaya ang iyong pagsulti sa tinuod, kung siya naratol, kung siya na namatay, kaya mo na dito ang panahon para sa Ginoo. Amen? Dili nang ako, dapin mo, grabe yun. Pinsulti ko na, bis mo, balugay ba ito tayo siya, kabuhin, namatay na yun. Taghan kay tagahadlok nga way gibasihan. Kay ang kamatayon mismo gikan sa Dios. Amen? So kung mayroon nagyawan mo imutong sa, ayun, yun na nagyawan pa rin siya ipatay. Isulti rin bas tinuod. Correct? So, maon ang mga butang ang igsunan na prophecy is a thing that we need to really practice. Unya, mo lagi, kung naa na to nangagasa, kung naa na ta sa Diyos, kinahanglan musulti kita sa tinuod. Ayaw ninyo ilipat-lipata, masakit ko, sa kibawa na siya, kamatsyonon na siya. Gawas niya na, ang mensahe sa Ginoo, kung musulti jud ka sa tinibukan ng mensahe sa Ginoo, kay usahay biya, ako kadaghan na jud ko. Kanang kitang imong badungon ako sa katao, lisod kay na para nako. Hangtod karon lisuran ko. Okay, kay kibaw man kita kung musulti ka sa badlong ka, kadaghan na jud sa tao. Okay, dili mo dawat, masaman, malain nimo. Di man mapakita, pero nalain na na. Atras na, ulayo na, di na kayo makisinurot nimo. Kaya ikaw mismo murag malain sad ka kay murag mapag-o ko nilisulti na lang at tuno, nalain na, di na nang may among relasyon. Nagsunan, musulti din ka sa tinuod. Para ang tao maandam siya. Kung padayon ta ni ini, mao ni resulta nimo sa imong kinabuhi. Kung labaw lang ningon ng Ginoo nga, ako na siyang bitayon kung di doon na siya mag-usap sa inyong nabi tayo responsibility sa matag-usap. Amen? Again, makita na nimo bisag kaninga na teksto, makita na to nga ano musulti man dito sa mensahe sa Ginoo kay aron ang tao malig-on o kay accountable ang tao ngadto sa Ginoo. So makita na to ang purpose sa Ginoo nga mahapsay manindot ang ato paglakaw diha kaniya. So kung di ka musulti sa tinuod, maandam siya. Di ba kanang ka nga, loy napasalig man to siya, oy. Kay ningon gud siya nga basin. Ang imong basin is yes to na mauna, yes naman. Nga naglambot na ka, kay nga naman, ningon ko kag basin sa tupan ni hatag ba jud kag porsyento nga 50%. Di ba mo man ang basin? Nga mo adto jud ka niya, grabe ni mo iwa jud ka ni adto na kinahanglan jud ko sa imong tabang kay daghan kay yaw-yaw. Kay sa kibaw siya nga di jud ka mo adto, di siya mulaom. Itagaan mo siya paglaom niya, mura na siyang kurban. Manang communication should be clear. Klaro ta. Again, sabi nga sa Ginoo,
di na ta mamaka. Musulti lang juta sa tinuod. Wala na'y hapin-hapin, way habol-habol, diretsyo. Dili sa kaya nang haot kayo ng magtitigbas ni mga kamaturan. Okay? Kung musulti lang ka. Di kami nga, parang di ko matin, ay di mo ko Christian mo, di na ako ganana. Di sa ka mga-problem, di manggod kayo, dili manggod kayo, dili ko di ko makapalig-on kanimo kung apil gihapon ko niya na kato pa pwede ra ko maglabang-labang og relihiyon. Gusto ko born again, gusto sa sa imong kuan, sa imong pagtuo. Nya dili man ko pwede muluhod dinha sa imong Dios. Okay, so ininang lang ko. Pero ato sa kaon makita. Okay ra ka? Ganahan mo jud ka. Sige na lang oy. You have to be honest. Okay, in fact, sa ako sa una pang bago pasad ko, dagan yun ang huduol ni mo, sabi na ka ng kunuhay, lado kunuhay ka, ngayon din ko nga. Sa kuha na lang, lista lang ko din na, pero kuha lang ko ka na, sa kaon na lang ko, pero ninang ko rin ako sa imong anak. So, mga butang na may sunan na we need to practice. So, at the same time, kung musulti ka sa pulong sa Diyos, mas masabtan ta sa na minaw kanato. So manaming sa verse 9 si Pablo. Gawas ko, mausap kini kaninyo, sa pagsabot sa naminaw kanimo, kung magsulti ka sa pinulungan nga dili masabtan, sa mala ang nagsulti ka sa hangin. So, kung mag-isulahan na man ta, may tumudlabi na din sa Ginoo. Klaro, dili ko mag-speaking tongues diri, di ko makalit og Swedish o mag-Japanese o mag-Amerikano ko diretsyo. Amen, magsunan. Kinahanglan, klaro. Now, bisan sa atong klaro nga, gamit sa lingwahe nga Bisaya yun, again, gikan sa mo kasing-kasing, isulti ang Ginoo. Pwede tag Cebuano ta, pero di ta magkasi nabot. Di ba kasi nabot? Kano man, Cebuano mata na sila. Kaya again, wala isulti ang tinuod kayo. Hangin, but diba ka nang but rin yung sulti ba? Sulti ka ba? Hindi ito ang tinuod. Ningon man ang doktor nga, kung pa maayon pa ka, padakan mo sa Amerika, pero ningon yun yung doktor, imong mama ko na lang na sunod simana. So that's not really justice. Dili siya insakto nga pag higugma ganit diha sa usa ka tawo. So, nagsulti sa dinha sa okay, manata, 10 to 12. Ang kaduha din ay makita na ito nga ang gasa sa tongues, kinahanglan dunay interpretation. Nga naman, para fruitful, mabungahon, kato pa masabtan again. Kanisulti ang 13, din hinato sa 15, na kung dili ta, musulti ta, o mag-ampo ka, mawasad ka kasabot, ikaw mismo, huwag ka ka-benepisyo sa gasa nimo. Manali si Pablo, kung muampo, mangko, kinanglan nakasabot ko. O kung ikanta man ko, lahat pinulungan, o sa kasabot, kinahanglan makasabot ko. Now, imusay ko ninyo ng mga isunan, kaya sa dali kung bago kong Christian, dikalit lang dito nga, nag-speaking tongues ko, kaya pagbalin ako ito, brad-blad, tapos sa una, dito labing word. So kayo, daghang kayo mag-speaking tongues, okay? Kung nasa mag-speaking tongues, congregation, badlong Brother Mel, uy, nagani ko siyang tao nga, badlungan ni Brother Mel, na nasuko. Yan sa kasat Brother Mel, kontra ko niya, yung pagkawawan sa Brother Mel. So kita juga nga, wala dito siya gugma sa Ginoo, dito sa kinurang nga Kristohanon. So anyway, kung masayok na ang first na ko na-experience ang tongues, maginantan ko ito. Kanya, the same time, nagdamgo ko. Damgo ba to o dili nga nagpalibot sa balay, o diha mga nang balay, mga ngilad kay mga naong, maarmi sila, marcha, minituloy pa ito sa likod. Nga, ako sa gamay ko, kanang pirmi ko kanang silatan nilo kanang makakita ko mga batig naong, magkurog ko. So yun ko, pareho pa kanigamon sa gamay pa ko. So mani Lord, kung yung madyo ng Ginoo nga, this is real. Ipakita ti kasi mo, di ko mabilis ako mata kay kuyawan ko kung sa'yo ako makitaan. So ano po, grabe yung kay klaro kayo. In short, ang ibuhat sa Ginoo, ikalit ko, bangon. Nandiyan, ngayon ka nang ikalit, kita kagbira. Ngayon, bangon ko, ni Kubo. Yung pag-Kub na ko, nag-speaking tongues ko. Sige ko, surya, sige ko. Lord, nasa ko, Lord. Gusto na kong ipangyaw-yaw, Lord. Sige, nahibungsad ko. So, ang Ginoo was
teaching me to pray in the Spirit, kadihagat ng mga evil spirits around the place. And it was that time also, di ako nakikita akong kauban sa nakakita. Kaya siya, ibamang siya kalig na kadungan mi. Nag-ana siya, kita siya, anghel. Tako, di ko ko sa kakita sa taas, di ka nang pero nag-ana sa putahan. Nag-ana sa iyong soul. Wa siya kakita, tutog na diri. Yawa siya mudeo, tanaw. Basta kita siya, tako, di ka yung anghel. So, kanamita itong mga stories na madungog na natin mga angels, hindi po kayo sila, they are real. Kaya army good of demons good nagpalibot at tumugara. So, mo ito nag-experience ko, and from then on, maka-experience ko from time to time until nag-realize ko, sa ako sige search unsa juning tongues, gitagaan ko sa Ginoo sa gift of tongues. Manang, there are times nga, sa gani ma-conscious kayo ko, labi na ka ng mga bag-o pa ng believers, mag-pray ta together, yung kalit of tongues. Okay? Manminig ko, Lord, tagay ko kung siya atong sulti. So, ipahubad sa Ginoo nga after kumutang musulti ko sa to akong yaw-yaw nga. A lot of times it is really praising, just praising God. Lord, butan ka, may gugmawang ka, dalay ko na anak rin siya niya. Lain na nga pinulungan. But I know there are times also nga Ginoo just wants me to pray na mo ni siya may sunan. Napit tayo mga concerns ka na di ka kibaw sa anin mo pag-pray. Di ba ka nang bukat kayo ng kasing-kasing? Ang tongues no makatabang sa Diyos siya, kaya nga no, himon sa Ginoo nga nag-speak lang na, imiga, Lord, pausa na ko pag-ampo, ani Lord, ipalilang tang, galit lang kag-tongues, galit lang kag-tongues, nakamira lang sa Ginoo. So iyang gi-assure ko, iyang kong gitabangan, nga unsa ang kamangkabukato niya, unsa na ko pag-ampo ni, siyang himon. Manang maprana ko, man yun ay praying yun kayo in the Spirit, kat-tongues. So, di sa kung mag-spirit sa tongues, kay importante siya, labi na sa imong struggles in prayer. Labi na mga situation na di ka tibaw sa pag-ampo. Sa Ginoo, may nga, kung sa bako mo ampo, baka nga kilati ni siya, Lord. Kita ni siya, Lord. Or, mo kaloy iba yung kalabos sa Lord, bako kibaw, kaya imong emotions mix. And then sabi ang Ginoo mo, usher mo into prayers in tongues. So, man sa kalinot niya, usa sa lately sa dato nakita na is, during even prayer groups, mga other believers, no? Makasensan ko ang Ginoo mo patangs ko. Kaya ano? Kaya ang iyang intensyon sa iyang prayer is lahi sa kadaghanan. So, may ka nga, Lord, hindot yun ni Lord na magpag-guide mo in prayer. Okay, isa unsa nga sitwasyon, di ba mo pray base sa atong sitwasyon? Di ba? Mayroon di ka, Lord, mo ni nga sitwasyon, naluoy ko ni pero amay bako, nga mo ni akong iampo. Or mingon ba ko wala Lord, lutusan ni or kanang latusan ni para siya makakatuon unsa niyan sa lahat. Iya mo pray kag ingon ana, labi na yung puyogin mo prayer yung pamilya. Di kagawas ka sa ilahan. Di ka kagawas sa ilahan unsa mga nagpakuyog gayud mo pray, wa man ka ni pray og mga blessings, mga good things. Ana ba atong pray mga good things. Yang gusto sa Ginoo nga, nay mo ang puman niya ginangal, Lord, latusan ni. Patilawan ni sa imong kahait sa imong gugma. Lord, pug-ani siya Lord, manginana bitaw. Di man ta kita mga tao man ta kunoy maluloy po sa bahis kayo. Kaya di kita mo ampo umaayo, adaotan sa atong kasi kataw di man ta mo ampo ng imprecatory prayer kanang nasa bukong Psalm kasi David di ba mingon nga Ginoo, ang ilang mga anak ayaw tuguti nga makatilaw sila sa kanindot nimo, ang ilang mga ang hiligi kay mga pangayo si nani kanang mga guba sila, mga matay sila, kanang ang mga swordsman nila, kanang baso sila, mga pagtuslako sila, nagito ang mga ampo ni David. Nga mura grabe kay ampo sa mga kontra, ya kita biya kay Lord, isa ginana siya ng kulor, Lord, naman ni kasing-kasing tayo na to, kasi dahil yaw-yawa. Nagsubahan sa Ginoo kayo yung Ginoo, ay na lang din ha, kaya kibaw pa ka masulti, kibaw na ko sa imong kasing-kasing, ay imong isulti lang, ay imong kasing-kasing dili. Subaon na, atong communication, please, praktiso na to. Sa Ginoo man umataw, ang tinood lang yun. Nag-isod ka, ang kunang nag-isod ka. Okay? Nasakitan ka, ang kunang nasakitan ka. Di ka ganahan? Nga di ka ganahan. Ya, ngano? O pa ko kibaw ngano, pero basta di ko ganahan.
Kasi tayo nga, di lang yung kaganahan. Ano yung kaganahan? Basta lang good ka ng, manong basta good. Pero pa kung kibaw, pero mutan ako sa kong kabuling ng tanas ako sa ginong nga, hindi ko ganahan. Pero as of now, di ko ganahan. So kita sad mo, respeto sad ta. Kung ang tao hindi ganahan, kung di siya ka namukuyo, di siya ka namubuhat uban mo ani, kung respeto ta nga, iya na. Kaya ang matag tao, ato yun ang respetuhan. Kasi dahil kung respeto ka sa tao, nahigugma ka, sa dahil nahigugma ka sa tao, imo siyang gipalig-on diha sa Ginoo. Wa mo siya gubha. Mabitaw ang pagsulti sa tinuod, makaguba yun sa ubang tao. Please, ang dili pagsulti sa tinuod or ang pagpamakap, wa ka nakatabang, nakaguba ka sa iyang pagkatao o ikaw mismo naguba na sa iyang hunahuna. Ngunit siya, pakapon na nagkusali ganin niya. So, again, kita na to ang pamaagi sa propesya para malig-on, para ma-edify. Now, nari sa 18:21, makita nato sa 18:21, ingon si Pablo, nagsalamat ako sa Diyos na makasulti ako sa mga pinulungan nga wala matun-i labaw kay kaninyo. Apan sa mga panagtigom sa mga tumutuo, mas maayo pa nga magsulti ako og 5 lang kapulong na masabtan, aron matudluan ko sila kaysa magsulti ako sa 1,000 ka mga punilungan nga dili masabtan. So mga igsoon, kung may tungod dining mga butanga, dili ko gusto nga sama kamo sa bata kung maghuna-huna. Pagpakasama kamo kay nasinti sa bata kung dautan, kay kung dautan na maoy hisgutan. Apan ko sa paggamit sa inyong panghuna-huna, pagpakahingkod kamo. So nagsulti din si Pablo nga mo grow up ta, mutubo ta sa area sa mga gasa. In short, ingon siya nga magsige kag speaking tongues, o ba yung kakasabutan na, bisag na pakapasabot sa uban. Mura na yung mga bata yung da na. Ang sabi yung sultita? Ha? Yan hilang, da. Yan nalipay, da. Yan po. So, maglipog ka, di ba? So, mauna ang speaking tongues. Yan siya na pinaglan sa mga butang nga may kahitungod sa mga gasa, ngaritas sa mga gasa nga makapalig-on, makapahingkod sa uban o diha ka nimo. Klaro ba? Dili na ta magunahuna sama sa mga bata. Hinahanglan ta nga kung may tungod sa mga butang nga mga sa kanang evil infant ka. Pero sa mga butang nga may relasyon sa paglik-on sa mga katawhan, hinahanglan hingkutaw ka na pananaw o pangunahuna. Kaya nga naman siya. Ano ito magsunan? Ang bata manggod, bisag unsa pag-ibuhat mo, dali na sa makalimot sa bati. Kaya ang daghan sa ilang unahuna, ang lindot pa man. Diba? Kita ba kag bata, nasa nagsumbagay sila, nya, di na sila magtingog. Nagsumbagay sila, pagdataw na nangusam sila. Ligo na sa dahin sila. Gaduwa na sa sila. Nya, friends, kita yung ka friends, jud kay sila. Inana ang bata. Although ang bata, ang age mga bata karon ha, dili na kasaligan ha. Kay mga bata karon bisag mga 6-7, maro na kayo. Okay? Sumarin lang ko sa 2-3 nga bata. Dili pa na sila kayo contaminated sa mga evil things. So, mo na ingon ni Pablo nga dili na to himuon ang gasa sa speaking tongues diha ra. Kay murag ni ingon Pablo, murag pambata ra kaayo na. Kay di man makalig-on jud sa kadaghanan. But at the same time, ningon si Pablo din nga, importante sa gihapon na siya ang speaking of tongues. Nga mingon gud ko nini nga, yes, importante siya kay nanuman. Kung ato ka sa lain na nasod, kung naa kay gift of tongues, okay? Possible na, mato ka dito palit ka o istorya sa ilang pinulungan. Or, maminaw lang usa lang kakabuan, may na kay kamusulti. Ako manghunay gasa ninyo nana, may di siya languages. Pagkato niya sa Sweden, 6 months to a year kung pamuna, study dyo ka sa ilang lingwahe, sa ilang kultura, kanang language yun, lisod man yun na pagtuon, kaya kung na imong sinutihan. Murag 1 month ra niya, may na ka siya istorya Swedish. Ginana ka, Mayo si Ison, musulti. Pag umanik opera, giretain sa Ginoo eh. Doon na yun plano ang Ginoo pa niya. Giretain ang language sa Swedish. Kaya pwede man ito nga, discreet, buda niyang utok. May nabuhi pa siya.
Nya karon na Bible study na siya. So ang iyang Bible study sa karon, mag-Cebuano sila, mag-Tagalog, mag-English. Okay? Yan ay mga atin ng mga bana sa mga kanyang mga Pinay, mag-Swedish. Dugay kayo sa mahuman. Sa kong Biblia ng daghan kayo, tanaw pamikon. Nakadyo ko Chinese, nadisad kayo mag-English, disad kayo mag-Swedish. So, mutanaw sa sasyan, Chinese na, hinuan na, this is what, siya nga, lisod, mag-Swedish, inanakang languages, ako mag-lisod ko, naupat ka buong lingwahe, mong ikuhanin na. So, makita niyo nga, a gift na ginitin sa Ginoo because God wants to use her in that place. Kailangan yung mga lingwahe, nakaroon, naghanan, nagagay mga Syrians, o pwede kibawa siya mo, sulting mga Syrians, kaya gana siya makapot, mga nagmakwit itaw, nagbaptas pila ka miles para lang makanha o mga lugar na walay mo kuha nila, walay mo patay nila. Kaya ang Syria, grabe man kayong kagubat. So mo sa nga, ningon siya si Pablo sa 21-22 nga, ang ganito sa propesya is makakondikto sa makasasala. So basahin natin 21-22. Nasulat sa kasubuan ng Ginoo nagaingon, musulti ako nining mga tawhana, pinaagi sila ay mga pinulungan o pinagi sa mga taong langyaw. Apat dili gid silang maminaw kanako. Busa ang pagsulti sa pinulungan nga wala matun-an, dili ti mailhan alang sa mga tumutuo, kundi alang sa mga dili tumutuo. Apan ang pagsugilon sa pulong sa Dios ti mailhan alang sa mga tumutuo ug dili alang sa mga dili tumutuo. After 25 then. So, isulti siya, busa kung magatigong kamo nga mga tumutuo ug tanan kamo gasol, asan to? Apan to ang tanan 24. Kamo magsugilon sa pulong sa Dios ug adunay motambong nga dili tumutuo nga wala masayod. Kung sa inyong ipangluhat, muila siya sa iyang kagalingon nga usa ka makasasala o masayod siya sa tinuod niya nga kahintang. So, ang isulti din ni Pablo ani setting praning Christian setting, fellowship ka. Dunay nag-speaking tongues. Di ka sabot kay siya, labi na kung wa makubat. Pero ako bag-o ko, dunay ni propesya o misugid may tungod sa akong sala. Unsa may tabo? Makonbikto ko sa akong sala. Okay? Sumuna giingon ka, ang mensahe mo sa Ginoo, sa mensahe sa Ginoo, yung mensahe, may tungkol sa iyong gugma, sa iyong kaayo, sa kaluwasan, sa atong pagkamakasasala, sa padulungan sa tao, inferno, dili, purgatorio. So, these are things na kung maduhog nato na, ang tao mingon gayon, na jud ang Ginoo diha kaninyo. Kaya ani sa ni, kay di man sila makapaminaw gikan sa pastor mo na mingon di ko nagsunan, please practice ninyo yung gift of prophecy. Kung labinan ka ng dapat tayo ka-notice muna tayo nga mo, hilong ta. Because gi-allow na to ang Holy Spirit nga mo-work sa ato. Kung napay gift of tongues, matang makita next Sunday, is musulti ka ni Ana, nga imo sang hubaron. O kung nasa kay propesya, then isulti ni mo siya. Kaya doon naman sa, ang propesya actually is, doon na lang linya, musulti mo utok, doon na lang mensahe. Kaya isulti na. Okay? Usa mo yung pagkibaw. As akong side, kibaw ko, balik-balik, o hindi ko musunod ang Ginoo, magana ko heart. Okay, muhot akong heart. Musulti ko ni mo Lord. Imo dyan ni Lord. Okay, so musulti ko ni Ana. Ya, klaro na, magdagandagan sa akong unang-una ang kanang apulong sa Diyos. Nasa usahay, nga ang Ginoo, pabasahon lang ta sa iyang word. Okay? So, para na ko, it's again a message of God. Importante nga ang Ginoo, nisulti di lang sa pastor, kundi sa mga katauhan na nagasimba sa iyang bukid ng ngalan. Kaya nung dumidirabi ako ang masabtun sa Ginoo, kamusap. Amen? So, muna ang punto. So, musarado ko. Kung tanaw na ito balik, ano sa to? Speaking of tongues, diretso sa Ginoo, ang tao nisulti na ito diretso sa Ginoo, huwag nakasabot, siya ran ang na, siya mismo kung huwag siya kasabot, di siya magulahan. Okay, kaya mystery mo na. Ang tongues is, ang prophecy, ang mensahe sa Diyos daghan, kaya mapaligon, makapalipay, makaligon sa simbahan, daghang makatawan, makonbikto ang tao na nasiging pakasala. Okay? So, nindot ang propesya. Kaya nga naman,
Ang sa punto na to ani, propesya masabtan. Sa lingwahe nga nasabtan sa daghang mga katawhan. Now, ang ato nini is kung di sad ta, please mabat. Di ta kabisado watay basa-basa sa Biblia. Kuyaw kay ta kung mangaya sa tag gift of prophecy. Naman ang uban mga simang kay nganong may sila naibang gipadayag ang Ginoo. Wala na wi. Ang tanan nagipadayag na Biblia tanan. Kung doon na maisulti ang sa katao nga para niya propesiya ni makita nimo nga gikan gyud na siya sa pulong sa Dios. Ang unod pulong sa Dios. Amen. Di siya mapataka o ingon na magbantay mo mga tigsuunan kay maabot na yun ang buwaw o ng grabing kabuto. May baligya na yung tanang kabutangan o bangat to bago sa kabukid o pagkaot o mga to kay dili mo na because always na siya it's about God, it's about sa condition sa tao. Kung sa matang tao makasasala, remindan ta again and again. Kinsa ta, ang ginusad mo, remind sa nato again and again, kinsa siya. Hindi ka makalimot nga, di na siya mupakyas, di na siya muunda o pag-humana ko, matag o kaluoy, ginuog na siya sa kanturan, may makapapahawa siya ang trono diha sa langit. So, these are things na kung kibaw ka, kinsa ay mong gisaligan, kung sa mga klase na tao, malaumon, dili. Malaumon kay ka, kaya yung saligan nilingig gayo. Amen? So, ngayon ka nga, di ko mawad at asan ka ng paglaom, di ko mapildi sa problema, di ko mo unda hangtod ang Ginoo, mutubag na ako, kakibaw ko, gini-promise na siya na ko ani. Sumaon na ang mga mahigawa sa prophesia. But, mo lagi ni, daghan lang po mga tao sa klaro kay makasulti ang pulong sa Diyos, mo reject ta. Di na to paminawan ang pulong sa Diyos, di na to imong ato, mo na makisunan. Please pray. Na every time na ang modinhi, mingon ka nga, Lord, mamino na masal ni si marching orders. Okay, may mga ginawa, left, right, o karo mga lawa, inanita. In short, para na ko, kanang matag Domingo, ang Ginoo ni predict na sa weather sa for the whole week sa atong kinabuhi. Di ba ang kuwan karon kanang kani? Ito yung kanang at kani weather forecast na magay 1 week na weather forecast sa una biya. Tanaw biya itong mga tiguang kung sa man kuwa pang adlaw ang kuan. Pero 1 week na kibaw ka nga ali may pang kayo. Ayo deron kay dili ang adlaw. Kani i-forecast na ni bisulti na ni in advance unsay mga maabuto nimo ini si manaha. So sa misay karon sample. Kami misay karon sulti sa Pinood. Iklaro ang imong nasa imong kuno na kasing-kasing. Labaw sa tanan, bagay ang mga pulong sa Dios. So, ang gingon sa Ginoo, mo ni para na ko ha kung maragana na ko, mga weather forecast. Sa to pa ningon ang Ginoo sa mabot ng mga adlaw karon, dunay mga cloudy. Okay? Nya muuwan. Ang cloud anis dunay mga kani kanang mga dili mga sani kanang maabot nimo nga mura kang magduha sa imong pagtuo sa Ginoo. Kung gawas pa yun ini nga magdagdag o mubundak pa yun bayo, kaya kaning bundak sa uwan, mao pa mga problema mo ba si mo kinabuhi niya, ganyan na kasi ginausulti ka sa Ginoo. In short, kung nasulti ka sa Ginoo, na kay payo, na kay raincoat. O kung na kasi imong balay, tapak ka na daan sa Ginoo para dili mo maglikiling, mag-asa-asa mo, balibalhin kay, lalo na rin na sa dito. In short, ang ginuganahan niyo siya protected ka. Mabitaw na ang pulong sa Diyos na gitudlo karon bitaw Lord no, musulti na Diyos sa tinuod. Bitaw Lord no, dili na ko ingon nga, tanawon lang, mas tinuod Diyos na ko, is di ko ganan mo ito, di ko ganan mo buhat ani. Musulti na Diyos ko nga, sorry lang Diyos kayo, di ko ganan mo buhat ani. Sorry kayo, di ko kaadto. Kanina, praktiso na itong to be honest. To be and to be honest means to be truthful, matinod anon ta unsa gayud ang tinuod. Moray isulti ayan ang pagpamutbot kay Ginoo kibaw na anang tanan. Ato lang giduwagan ang tanang kasuko sa Ginoo para nato. Every time mo sala ta. So every time mo sala ta, ato rin yung gihagit ang Ginoo. Sige, bata ko sa mo. Bungbuang kita mo hagit og Ginoo.
Imbis unta mo yung nga Lord, ganahan ko magtinuod mo nimo, ganahan ko sulti sa tinuod, ganahan ko sa skinsa na sila, balang malain sila, basta Lord, masulti lang yung sinod, tabangi lang ko Lord sa akong paglakaw. Mauna ang mga butanga, himuang inyo ang pulong sa Diyos. Nga bisag wala pa nimo ang gasa sa propesiya, ikaw mismo, may practice na ka sa pagsulpid ka matuoran. Yung kaya para na po, ilay, kanang propeta ba niya, sulisulti, may kayo mo prophesy sa church, naman baka po kayo dato, siyang kinabuhi. Daghan kayong mapandul, anak. Daghan kayong mga tao nga, dili mag-bless. Kaya kayong mga gasa, din siya para pagpakitang tao nga, nagagtad kay ko, pinagagay ko sa Ginoo. Pinangga ang sa Ginoo ang tao matinod anon, period. So, nag-ampo ko nga sa atong kaugalingong panimalay, sa atong mga relasyon sa mga tawhan, ma-improve na. Kaya nga, no, musulti na ka sa tinuod. Now, ani ni Sofia. Other side, ano ha? Huwag na, kaya tayo makatunong mo. Kung musulti ka sa tinuod, okay, may bunga na sila, musulti ka tinuod. Ang tao biya, naanad biya sa bakak o kanang pinapinan-permit. Ibaw siya, ipakakan siya pag okay lang. Kaysa musulti ka sa tinuod, grabe sa musulti ng tinuod eh. Huwag ang nanad ang tao. Bisa pag-Christian, manapraktiso na nato na kay kana na kultura na hinapinan ang tinuod atong butangan yung bagamay bakat-bakat din ha. Nagihapon na sa simbahan. Walang bisan sa inyong mga anak, musulti na din mo sa tinuod. Sabi nga sa para nimo importante kani akong relasyon ani niya, musulti jud ka sa tinuod. Kay kani kung di ta mo tan-aw sa relasyon na anindot or maayo, siya ka kamakak. Pero mo tan ako nimo, ganahan ka malipayon ng pamilya? Alay ka may religi ganahan din ng pamilya. Kaya ganahan kung malipayon ng pamilya? Ang atong communication i-improve. Pinagi sa pagsulti sa tinuod. Speak the truth in love. Nanakay gift ana para nako o prophecy. Nya dili madugay tibaw ko gamiton kasi Ginoo nga naman musulti mo kasi no bisag unsa. Labi na ka nang musulti. Pagkadungog bitaw mo sa nga mo prophesy ko nya murag Ludoy ka nang nasamba. Ako gani sige musulti pero ako gani Ludoy nasamba ang sad ka. Ludoy ka nang murag basig magunahuna ang kaning usa ka tawo dinhi labi na usa kay tibaw ko nga dunay inani nga tawo nga nag-suffer inani niya umadto jud di pasulti sa Ginoo basig nagunahuna ni siya Lord nga kanang ako siya gigo pero again di ko hold back nga naman oh my gusto sa Ginoo kay para nako kisa man ako kadlukan tawo Ginoo kisa man ako silbihan tawo Ginoo jud ko di ko tawo di ko madlo ko tawo amen so man nga please I hope with this message Mudisar mo, Lord, tagaay kong gasa o prophecy. Nga ko yung pagkapinanan sa the gift of tongues, nasa interpretation, Lord. Nga Ginoo, himuha nga, kaling among gasa sa prophecy, among yuning gamiton sa matagusa. Mapamilya man, ma-church man mi, Lord, gamitan dito. Kaya please, kinangan ang mga katawan makadunod o daghang magdala sa mensahe sa Diyos. Daghang mga mensahero nga maingon kung dili ka munda nga na kibaw ko ang Ginoong mapatayran or mamatay di ka na imong sala kung magtay ko mong sala ako wanag din ang taon na tagaan ka kaisog sa Ginoo kaya mismo sa atong pamilya daghang problema daghang mga tao sa atong pamilya kinahanglan nato sultihan nga undang na ni ana kay ang Ginoo ni padayag nga mao gyud ni ya bisa pa gani ani sa siya. Nga naman ang mga tao nga dunay problema, mudagog man jud uglain nga problema bisyo. Amen? Mo na nako problema sa akong sulod. Mudagog uglain problema bisyo. Nakibaw ko niya akong bisyo, mamatay ko, example. Sige inom o mag-drugs. Kung binisyo ba drugs inom, sigarilyo pa. O sa kay papala ang tawanan. Maligong siya. Yang lawas, dili. Mamatay din na siya madugay o dali. So iyang gipaspasan pagkadunot ang iyang lawas tungod sa bisyo. Kung wa ta sa Ginoo ni ana, di ta kakita ana.
Kung naka sa Ginoo, kita na ka mabitaw ng I don't know, sa mga tingali ako makakita ko nga, kung yun ani, ang buhato ni mo, mao yun ang resulta. Makakita na ka ba sa resulta? Kung sa mana, gift man na wisdom. Ang wisdom is para na ko part na, gasa na, nag-incorporate sa Ginoo sa imong prophecy. Nga makakita ka, nga makasultisan ka. Pagkagets ka may sunan, kaya kung makasabot kay ka sa dagan sa kinabuhi, nga kung gani akong dagan, inani lang may tabo, pero kung gani akong dagan, nindot dahil kaayo, then may hindi ka gani ko, balag nag-agwanta sa ko, pero na may kasiguraduhan, kasi maningkamot ko din, sige kung paningkamot, sige paningkamot nga, kita ko, sige rin ko ka, down. Mao na mga butang may sunan, na makatambag ta sa matag, usap. Yes, especially, sa asa mata, number one mo tambag, sa laing tao o sa atong pamilya, sa Ginoo o pamilya sa dugo. Mo man yun na imong kadalian, imong kasuryahan. Amen. Ang milabot ka itong mga tao nga, way labot sa imong kinabuhi. Mo na may sunan, as a church, dapat buka. Kung natay gift of prophecy. O ikaw as isip kabahin sa simbahan sa Diyos, ang imong pamilya nga wala pa makila sa Ginoo, malig-on sa sila. Don't you like that? Ginawa na di. So pakisunan na to ang tinuod. Ang proper communication. So the gift na ihatag sa Ginoo. Amen? Amen. So nakaputa. Langit na mamahan. Salamat sa mga butang imong pakita ka na mo karon. Dalay ko ang buhi mo nga ngalan. Ito mo na nagtudlo, Lord. And truly, O God, kini communication, Lord, magiging pinakapakyas ka ayon sa family. Hindi magisurihan na sa tinuod, sa pagbakakay amahan. Tungod kay mahadlok ni. Apan sa among kahadlok nga, di makasinagtanay, wala na di makasinabi. Mau gubot ang matag pamilya. Lord, let your light shine in the hearts of each and every one that are here. Nalang po akong ginunga, imong ila ang mga pulong, ang mga mensahe. Na Lord, ilang praktison sa ilang panimalay, Lord. Ilang himuon amahan na may mo silang imong mouthpiece, ba nimo sa pagsultis mga kamatuuran, paglig-on dili pagguba amahan. Kay kamatuuran sakit man gyud, Lord. Apan ang tao nga makakita nga Lord, anindot ang iyang nadawat bisag nasakitan siya. Lord, mong buhat yun sa matawa. Maghinulsul gayud o mabalik gayud ka. So Father, I just commit, Lord, this little flock of yours, and that each and every one Ginoo, Lord, makita na nabulahan sila tungkol silang pagsubay sa inyong mga mando, nining adlaw. Kung Lord, kung sa may moabot, kanila na ining mga simanaha sa Ginoo, Lord, ilatang makitaan, konektado kayo, Lord. Amen. Konektado kayo, Ginoo, sa imong itudlo karon. Kaya wakay itudlo na mo, aron di kami masangkap, kung itudloan mo kami, aron maandam ni sa mga babot na mga pagsulay sa kinabuhi. Kaya di ka buot, Lord, mapildi ni buot ka, Lord, na mahimo kami madaugon sa makanunay, Ginoo. Kaya madaugon ka na Diyos, diya sa cross, O Lord, gidaog mo, amahan, ang among pagkapildi sa sinasi, Lord. Gidaog mo kami, mga naamit kinabuhing bago na kanino, pinagasimanak na sa Jesus. Lord, bless you people. Thank you. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. So, let's sing our last song. Let's sing our last song and then we